Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tawo nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, "Hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo? Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya." Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila, "Asa man matawo ang Mesiyas?" Sila mitubag, "Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, 'Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan ang Israel.'" Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, "Lakaw kamo og pangitaa ninyo pag-ayo ang bata, ug sa makaplaganan ninyo siya, pahibalua ako aron moadto ako ug mosimba usab kaniya." Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug nag-una kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod kayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila og misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngonan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa namauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa ka kahibudnganan nga ug atong analyson ba sa tawhanon natong analysis, ngano ang mga pari, ang mga maalamon, ang mga magtutudlo sa balaod og lakip na si Herodes, nganong wa sila kamatngon nga si Jesus natawo na, nga naa man gid unta to didto sa kilid ra sa palasyo, diha ra man gid to sa ilang lugar? Nya ang mga tao hinuon nga porting layoa gikan sa pika sides kalibutan sa eastern part, naka dumdum manoon sa Ginoo hangtod gyud didto na gyud sa balay nga gamay nga gipuy-an gyud ni Jose ug ni Maria. Nadumduman man, pero si Herodes wa gyud kadumdum. Pero kibaw sila. Pagpangutana ni Herodes, "Asa man matawo ang Mesiyas?" "Sa Bethlehem, kay mao nay gisulti sa mga propeta." Nagtuon gud sila. Nagtuon sa kasulatan. Nya kadto hinuong wa magtuon sa kasulatan. Nagbasa sad, nagtuon sa bituon, nakadumdum. Ngano man? Bawo mo. Okay, pangutan-a ko na na imong tupad. Ing na kadumdum ka, asang Ginoo. Ay, naay uban ninyo, ni ana suod simbahan, wa lang gyapon kakita Ginoo. Naay daghan eh. Ah, kadaghan din eh. Be, kinsa din eh, be, ang nakakita na gyud Ginoo be. Taas ang kamot. Ah, tanawa di ba wa? Sa ato pa wa gini siguro ning inyong pagsimba. Klaro kayo. Wa gi siguro. Liwat mong Herodes. Mao na. Ngano nakakita to sila? Tungod kay naa sila'y pagtuo. Faith. Pagtuo. Mao na kami bitaw sa una nang eskwela mami seminaryo. Nya pagsud na namo sa theology, kibaw mo kung unsay meaning anang theology? Ah, ako nalimot sa ko. Ah, kana kunong theos, God man na siya, unya logos is study. So study of God. So theology, magtuon ta parte Ginoo. Na pero ang among usa sa among mga professor sa theology, labi na gyud tong professor namo sa kaning dogma sa Holy Trinity nga usa ka Dios, tulo ka personas, ang una dayon niyang pangutana, "Mituo ba mo sa Ginoo?" Eh, "Tuo mi, Father." "Oh, sige, proceed na ta." Oh, mag-discuss ta basta naa tay pagtuo, kay wa tay pagtuo maglalis ra ta. Sama ana ro mga tao nga nagtuon sa Biblia, na memorize na nila hapit tanang mga bersikulo, pero nisangko sila sa siging lalis. Ngano man, wa may pagtuo, ang gisaligan ang ila ramang tawhanon nga kaalam kadto mituo sila. Nya pagtuo na nila, gisunod nila ang hayag sa bituon nga ilang gituhuan nga mao ni siya ang nagpaila nga natawo na ang Mesiyas. Gisunod nila ang bituon. Gisunod nila ang ilang pagtuo. Na kamo karon din ni simba man mo, inig humas misa, musunod mo sa inyong pagtuo o musupak? Ya, be kano be, atong testingan. Niingon man ang Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, nituo ba mo nga mo na'y maghatag og kaayuhan sa imong kinabuhi? Nganong hinay mo kay mong tingog? Nagsulti man ang Ginoo nga aron ta mulambo sa atong kinabuhi, kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nituo ba mo nga makapalambo nas kinabuhi? Manahom ninyo, ambot lang. O naikuwang nato. Unsa man ning pagtuo? Mao na ni ang bag-ong bituon, ang bag-ong kahayag nga gihatag ni Kristo. Sa wa pa siya matao, ang bituon, literal nga bituon, nakita sa mga nagtuon sa bituon. Pero pagkatao na ni Kristo, wa na niya pasidlaka ang bituon diha sa langit, iya nang gibutang ang pagtuo sa atong kasing-kasing. Nya kung mosunod ta ani, pirmitang makakita og Ginoo kay muhayag man ang atong palibot. Pero wa gani tay pagtuo, ngit-ngit ang atong palibot, dili ta kakitag Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ah. Tanan, lingi. Ang wa mo lingi, naas kangit-ngit. Lingi. Kakita mo, naamoy tupad. Kita ninyo? Ah, sige, pangutan na imong tupad, ing na, nakita nimo ang Ginoo ni anako. Kaya ka na. Pangutan na ba? Ing na, nakita nimo ang Ginoo ani anako. Oh, daghan kay nato ang ato makita ni niglingin nga nasa ning palautang ay. Niglingi nimo, kita kasi imong banang simba sa ning panuway dako ay. No, labi na ikita nimo sa imong luyo naa sa ditong imong mga silingan nga marites kay tanan. Ing kana simba-simba baya, mausab pa bago nang batasan ninyo. Kana ra gyud, kutob ra gyud ta diha. Muna si Herodes, pagkahibaw niya nga natawo na ang hari nga bag-ong hari sa Israel, ang nasiyang hunahuna, "Patyon ko ni, patyon ko ni." Ah, ang resulta, gipamatay niya ang mga bata. Aron maapil og kamatay ang wa niya mailhi nga hari. Wa man siya kaila. Iyang gipatay na lang tanan. Daghan kay nato ingon ana, kusog kaing mopatay aron dili mailisan ang imong pagkahari. Kinsa man ning mga tawhanang liwat ni Herodes? Kanang manimba na ang gianhi dinhi siging pangayo sa Ginoo. Siging pangayo. Hapit na lang mamatay, ngayo lang gyapon. Aka na din ang mangayog tambal pa dir, tagai kog tambal. Nya gasungkod na, "Pila na may edad nimo ron, Manang?" Nya, "Ay, hapit na ko mo 85, pader." Nya, "Tabangi taon ko, pader." "Uy, palit og tambal para maayo ning sakit sa kong tuhod." Nako, ay ana gina, Manang, basta tiguang na musakit ginang tuhod. Mo na kamatay na lang. Okay, ni kamatay nimo, asa pa man musakit imong tuhod, magsige na malakag higda. Ah, no? Hindi pa gyud makadawat ba? Sige lang yung pangayo, sige lang yung pangayo. Aka ni dinhi sa mga dagko kay lawas dinhi sa ato, ang mga ni dinhi, mga himsog kay lawas, napay kilay 2023. Mga hamis pa kay gnaw, mangayo. Naku ka mga himsog niyog lawas, ka mga dagko niyog lawas, nganong magsige mamog pangayo? Sukad ta nagkita, 2008 pa ta nagkita, hangtod karon 2023, ngayo lang gyapon. Didto pa ko Santo Rosario, diri pa ko sa Palacio, SPFY, hangtod na lang ni anak ko San Vicente, na mao lang gyapon mo mangayo. Ikaw ra man gyud mohatag, pader. Nako, unya nganong sige mamog pangayo? Wa man gyud mo mopalit og slot dinhi. Sig pangayo. Ang resulta, di ka kakita Ginoo kung magsige ra kag pangayo. Kung ang imong gianhi ron dinhi sa misa, "Ginoo, tagae kog healing sa akong sakit, tagae kog kalinaw sa akong pamilya, mulampos unta akong mga anak, magbinuotan unta akong bana, din unta ni magyawyaw akong asawa," kanang mga inana ra gyud ba? "Maka-abroad unta ako, makapalit unta mig house and lot, makaginansya unta ni akong negosyo." Kung maura gyud na imong sigihag balik-balik dinhi simbahan, buangon ka. Herodes ka. Wa ka makakitag Ginoo. Tanawa ang tulo ka hari or kaning mga maalamon nga tao. Unsa may ilang giadtos Ginoo? Mihalad. Ang ilang giadto aron mohalad, aron mohatag insin sa to ilang gihalad? Insinso, mira og bulawan. Nihalad sila. Wa sila moadto aron mangayo. Muna kamo ni amo dinhi huog mos kolekta. Ay mo pa si pangayo. Ano sakto? Unsa may mong iampos Ginoo? "Ginoo, tabangi ko nga makapadayon unta ko paghigugma ni among silingan nga portigyod katabian, portigyod mayuhang mudag daot, dili unta ko mada sa iyang pagkayawanon, mopadayon ta ko sa paghatag niya og gugma." O kana nindot kay nang pangayoa. "Ginoo, bisan nangabit ning akong bana, tagai taon kog pagtuo nga makita unta nako nga siya gyud mao ang lalaki nga akong gisaaran sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maing panglawas, hangtod mamatay ning panuay." Adi day, hangtod mi mga matay. Ana ba? Nga di unta mausab ang akong pagtan-aw niya bisan pa sa iyang pagkasalbahis na karon. Kana mo'y pangiyuas Ginoo. Kay gusto kang muhatag. Ah. "Ginoo, sunod semana makapalit na sad unta kog slot aron mahuman na ning kumbinto nga gitukod ni Father ato koronon sa among parokya pinaagi aning Father Siano nga ang naong murag slot." Ana. Sagdi lang kay ang atong halin ga. Oh, sige, tagaan ta mog update. Congratulations sa nakakita sa Ginoo dinis atong parokya nagikan sa lain-laing nasod sa tibuok kalibutan, tanang suok sa kalibutan ug tanang suok sa atong nasod, Luzon, Visayas, Mindanao. Daghan na kayong namalit nato, nagsuporta bisag wa sila dinhi nakakita sa Ginoo kay ang pagtuo naas ilang kasing-kasing. Ah, gahapon, as of gahapon, ang halin nato sa DOPS, sa Divine Unity, Prosperity and Satisfaction, niabot na og 16,732 ka slots. Oh, pakpak. Nag-survey na sag sugod ang atong mga contractors kay magsugod na tagtukod sa atong kumbento. Ah, pakpaka na to. Pasabot, paspasin na ninyo palit ang slot kay pinaspasay na ning ginastuhay, no? Naapay 38,268 nga dopes nga available. No, palit lang og tagsa ka slot kada Domingo. Kaya? Og di makaya, irog-irog, usa ka slot kada 2 ka Domingo. Kaya? Og di pa gyud iirog, usa ka slot kada buwan. Ah, total kining atong trabaho kuno moabot man kuno nig mga 14 to 15 months ang atong trabaho sa kumbinto. So di pa mo mga matay, makapalit na gyud mo ani. Nya salamat kay kayo sa atong Misa de Gallo. Ako lang ning pahimuslan ang pag-report ninyo kay part man ni sa atong pagkakita sa Ginoo dinhi sa atong katilingban. Atong giusa pag kuan kaning atong sani Tree of Gratitude and Petitions, atong giusa sa ato sang nadawat nga mga, tawgon ta na lang ni siya tingali og cash in sa Misa de Gallo. So sa Tree of Gratitude and Satisfaction, ang atong nadawat nga love offering, 196,781.50. Nya sa Misa de Gallo dinhi og sa mga kapilya, ang love offering nga atong nadawat niabot og 1,361,234.75 centavos. So ang total, 1,558,016 pesos and 25 centavos. Oh, patpat. Last year, kuan ra to, mga 900,000 ra to Misa de Gallo. Karon, na 1.4 na. Ang ato sang gasto tanan, pagkaon, honoraria, prizes, at atong contest-contest, stipends, bonuses, na naghatag sa tag mga bonus-bonus sa pipilang nag-alagad, tarpaulins, transportation, ana, niabot sad siya og mga 1,404,398. Ay mo pangatawa diha kay ang magdi ka mo gasto aron makita ang Ginoo. Katong mga hari ni baktas ko katunga sa kalibutan, pila kay gasto nila ato? Di ba? Nya kita di ta mo gasto, nya nakita gyud ang Ginoo. Ah, di ba? Mao na nga napay sobra nga 153,618 and 25 centavos. Oh, pa. Kining tanan may gasto ta. Inyong libuton, inyong pananaw dinhi, may gasto ta. Nindot sa noon ang resulta. Pero na nitong decoration sa buwak, kanitong buwak karon, nindot bati. Kana, mo gasto la kita. Pero aron makita nato ang Ginoo. O giunsa nato pagkakita, God is beauty. God is beauty. Naa gani ng beauty, naa say Ginoo. O na dinhi ato yung gi-promote ang beauty. Lingay imong tupad. Nakakita kag beauty? Ang imong tupad ba, nakita nimo ang beauty? Wa gani, pasabot wa kay Ginoo. Ikaw ba, wa kay Ginoo? Kanang mga way Ginoo, luos lang nagpanaway. Sige ra gyud nagsaway. Oh, maghimo tayo na, ah, gamahal-mahal lang. Murag unsa mo, wagi lami. Liwat ni sa pari dinhi. Ah. Mao ra gyud na. Nya maghimo sa tag kanang mahal gyud ka. Usik-usik ani, mahal ani, ka mahal ani. Mo na si Jesus kausa gibubuan og lana nga mahalon kayo, perting humuta, ingon des Judas, "Kausik ba ni? May pagibaligya ni nato ang halin, ihatag sa mga kabos." Ingon des Kristo, "Pasagdi na siya. Hatag man gani mo sa mga kabos, ari na bas Ginoo di mo muhatag og nindot?" No? Mo na nindot kay nang mamalit yung slot. Mo na dugang ani ang atong debosyon ni Santo Niño. Karon gabaha ang tao ngadto sa basilika. Gabaha ang tao. Partigyong daghanang tao. Mo na manghinaot ang makakita ta na sila Ginoo. Nya kay daghan man nato dinhi dili kadtos basilika, magpista pud ta dinhi as usual sama sa ubang mga parokya. So ang atong pista sa Santo Niño dinhi, sugda nato ang novena karong petsa 18. Nya ang pista inig petsa 27 sa Enero, adlawng Biyernes. Ana. Nya akong tan-aw ani para monindot-nindot og jutay, mugasto tag mga 1.5 million. Ah, aron manindot-nindot ba? I-announce lang ako sunod. Ang ako lang iunag announce karon nga naa na sa tay special slot para aning 1.5 million. So mamaligya ko og 15,000 slots, tag 100 kada slot. Ang grasya nga atong madawat ani inigpalit nato mao ang SNJP. SNJP, Santo Niño's Joyful Power. Nindot kay title, no? Kana man kung bata, kanang bata ba? Grabe kay nagahom. Ang bata gamhanan kay na, pero di na sila maguol pagpagawas ilang gahom. Lipay ra na. Tanawa ang bata, kapoy kay kastanan, katawa-katawaan ra kas bata, maabli sa ang imong naong, mawa imong tanang problema. Kabantay man na. Oh, kami ganing pare, kanang nay magpa-picture dire, nya ang bata motutok nako sila pa dire, tutok nimo ang bata, nya mo smile ba? Makaingon sa ko, nindotas ang himog bata eh. Kanang musod ang iyang power ba? Kanang joyful kayo iyang power bitaw? Oh. Nya ako din pangutanon ang nagkugos. Nya ikaw day, asa man imong bana? Kay na say magpa-picture di kami randuhan ako, mura ra man sa tahinon ani og bana hinon. Nya cute ra ba kaing bata hasta gakugos. Ay man imong bana. Say wa ko'y bana pa diroy. Makaana sa ko nako, nindota manghoran. Amo na pa. Pero wa ko magbuhat ana ha. Wa ko nagbuhat. Kanang kuan ba, kanang maka power man na. Ma-attract jud kag bata. Ma-attract jud kag bata. Mo na kutob sa mopalit ani do na sila joyful power. Kana bang magkatawa-katawa ra ka, mausab na ang imong problema. Kana bang katawa-katawaan ra nimo, masulbad na ang tanan nimong mga kaguol. Palit mo, tag 100 ra man, 15,000. Sa mauna lang ha, first come, first serve. Nganong ato maning gibuhat? Aron makakita ang mga tao sa presensya sa Ginoo. Ang tanan atong gibuhat dinig paningkamot, kaning kumbinto pananglitan nga atong tukuron, moabot ang panahon nga makaingon gyud mo, "Lord, niagi di ay ka." Kay kinsay magdahom nga mahitabo ni ingon ani? Ikaw ra gyud nagtandog sa among mga kasing-kasing aron may makakita nimo ug mopaambit sad mi sa among gasa, dili na tingali bulawan, insenso ug mira, pero mga gasa nga mga slots, mga in-kind, mga bugas, mga noodles alang sa mga tao nga imong gimahal, ang mga kabus, ang mga nanginahanglan. Nya in return, mahimo sad tang malipayon sama sa mga maalamon nga mga tao. Sa ikaduhang pagbasa, giingon diri ni San Pablo, dili na ta mga langyaw, kitang tanan anak nas Ginoo. Muna ang tanang kalibutan karon atong nakita nga mitan-aw nas Ginoo, labi na ni Santo Niño, labi na sa dinhis atong parokya. Pasalamat kita anis Ginoo. Manindog ta mga anak sa Ginoo.